So guys, ito ang aking chicken adobo with coconut milk, guys. Hello everyone! Welcome to my channel, RC Vlog. Guys, magluluto ako ng chicken adobo sa gata. Okay guys, show you my chicken. Mayroon akong chicken. This is whole chicken but already sliced. So hugasan ko muna guys. So guys, hugasan ko muna but lagyan ko ng asin bago ko hugasan. Asin guys. Lagyan ko ng asin. Lahat ng slice, lahat ng karni. Before na ko siya i-dry sa kalaha. So, lagyan ko muna ng garlic salt powder guys para naman may lasa siya. So, i-dry ko siya sa kalaha na without oil. So, gumamit lang ako nito ng sarili niyang oil. This is a garlic salt powder guys. The stove. Initon ko muna ang kalaha guys. Ang frying pan. Bisaya gini guys, Bisaya version. So ilagay ko ang manok dito guys. Maghintay tayo until mag-brown siya guys. So guys, balihon ko siya sa ganit siya guys.
So, gisuhin ko siya mamaya guys pag side by side yung kailangan. So guys, pula na siya guys. Pwede ko na siya gisahon. Gisahon guys. Oh, silog o brown. Brown na siya. Guys, ang una kong isa ay red onion guys. Ang sarili niya mantika ang ginamit ko guys. Mantika sa manok. Garlic. So, ilagay ko na ang manok guys. Ilagay ko na ikutang ang manok. So, lagyan ko ng lemongrass, tanglad, para humot. At saka, sanid. In Bisaya, sanid. Para humot. Mabango. Lagyan ko ng black pepper guys. Soy sauce guys, 3 tablespoons soy sauce. I'm using the low sodium. And 3 tablespoons of white vinegar. So guys, lagyan ko ng 1 cup of water para mahumog ang manok guys. Malambot. So takpan ko until malambot ang manok. So guys, lagyan ko ng 1 can of coconut milk. Hintay tayo until maluto siya guys.
guys, i-check ko kung malambot na ba ang manok. Good. Oh, tender na siya. Oh, very tender. So tender. So malapit na siyang i-serve. Malapit na siya i-serve, guys. So, tikman ko kung kami ba. Lamig din siya, guys. So, guys, ready ko na siyang i-serve. And breast. Ready na. Ready na, guys. Ito guys, ready to serve. Ready ko nang kainin. So, I test. Dalawan ko kung malambot pa siya. Malambot siya guys. Masarap po eh. Lami. Ang gravy niya kay lami. Buyag. So, thank you for watching guys. Thank you for watching me. Until my next video guys. Bye-bye.